Sa atong unang pagbasa, gihulagway dinhi nga ang paagi Diyos Ginoo aron maluwas ta, miambit siya sa atong unod og dugo. Kay kani kunong anak, muambit man ni sa dugo og unod sa iyang amahan. Niya kay ang Ginoo wa may unod, wa may dugo. Unsaon manato pag-ambit? Mao to ang Ginoo mismo, maoy miuna pag-ambit sa atong unod og dugo, aron kining atong unod og dugo maambit sad sa pagka-Diosnon. Mao na ang ato rong unod og dugo, human si Kristo na tao, isip ninyo ning agi gid siya ba sa normal nga kaning pag-ambit sa dugo og unod. Kamo diin mamo ni ambit og dugo og unod. Ha? Kana bang inyong unod og dugo diin man nagikan? Gikan sa papa o sa mama? Murag tan-aw nako, murag more gyud sa mama kay diri man nagtubo. Ang katong papa pasingot ra man to gamay. Nya ang mama gyud kay siyam ginakabuan nga naa sa iyang unod og dugo. So mo na si Maria gipamabdusan sa Espiritu Santo, wa magkinahanglan ni San Jose. So ang ato gyung kuan, ang ato gyung unod og dugo diha miambit sa atong inahan. Muna si Jesus misod sa kalibutan niambit sa atong unod og dugo didto gikan sa inahan, dili gikas amahan. Awa mo kasabot. Mao na siya. Nyaming ka unya pa dili dito part di ay ang mga laki. Kay ang unod raman sa babae ug dugo mo'y giambitan ni Jesus. Di kamong mga laki impiernohonon mong tanan. Kay wa kaambit ang inyong unod og dugo ngadto sa Diosnon nga kinabuhi. Sakto dili. Murag sakto. No? Muna, kaning mga babae, maura gini sila'y malangit. Nalangit man lagi San Vicente Ferrer. San Roque, nalangit man lagi. Tungod kay kamong mga babae, miambit sad mo sa among dugo og unod, kay diha mo gikuha sa gusok sa lalaki. Ang tinuod yun gihimos Ginoo ang laki ra, kamo pakapin. Pakapin bitaw mo kaysa dihang ang laki wa makontento sa suwa jud ko makontento Lord. Bisag unsa pa imong ihatag nako mga isda, langgam kaning tanang mga mananap, wa gyud nakapa satisfy nako. Hilom da si kagyaw katog dia. Mao to natog si Adan, gikuha as Ginoo og gosok og iyang gihimong babae. Pakapin lagi mo. Pero mao ra mo ipakapin nga nakapahimong kompleto. Agya punta kasabutan ito. Sige lang, lang na good. Pero ang importante, ayaw na diha kinsay malangit nato. Ang importante, niambit ang Ginoo sa atong unod og dugo. Aron ang atong unod og dugo, nga igo ra yung madugta aning kalibutana, doon na nay bag-ong gahom og dignidad. Nga nahimong na di ay sad nga, divine flesh and blood. Mao na dito ros langit, doon na dito'y duha ka unod og dugo nga naglakaw-lakaw ros langit. Sila ra yung duha tuaron dito nga dugo og unod galakaw-lakaw. Kinsa man? Wa san mo kibaw? Unsa man to? Hapit na malamo mga matay, wa lang gyapon mo kibaw. Si Kristo misaka lawas og espiritu. Si Maria misaka sa langit lawas og espiritu. So si Jesus ang katong iyang lawas nga gigamit ni Siyota, iyang gidangat tos langit. Unya kay didto man to niya gikuha sa lawas ni Maria. Agida pod niya ang lawas o ni Maria ngadto sa langit. Dunay duha ka lawas og dugo didto ros langit, galakaw-lakaw. Nya kining ato niambit man kani sa lawas og dugo sa Ginoo. Kanus amon nimo sa kag langit nga madunot ra man ni dias bahak. May makainom to ana, ikamatay ba to ana, gibahak na.
Sa una ka pamalikas man ang gibahak, pero karon dinhi pwede na gyud na gamiton ninyo. Kamo taga dinhi ba? Kumusta man sa ana gibahak. Gibahak sa pasabot gilono dito sa bahak. Tuwa man dito atong paulianan. Nya kay madunot ra man ta diha kanus amon ni musaka matud pasad ni Hesus sa katapusan sa kalibutan. Inigtapos kalibutan nya naa na sa book of Ezekiel. Mamangon ang tanang mga minatay. Nya matud pa ni San Pedro man tingali to. Dunay mga patay nga mobangon nya motipon sa ilang kalag ug mukuyog hain ang kalag. Kung ang kalag tua sa impyerno, ang lawas kuno banhaon aron silutan sa impyerno. Nya kun ang kalag tuas langit, ang lawas kunong patay nga nadugta na mobangon, motapot sa iyang kalag pagbalik ug muadtos langit. O sa ato pa, at the end of time, kini day nga tong lawas ug dugo motipon ra gid ni didto sa langit o kaha didto sa impyerno. Asa man inyong gusto? Langit o impyerno? Wa giusa nga moingon impyerno. Bisag ako, yun ko. Pero hay may inyong mas gusto, sala o kabalaan? Kabalaan. Kusga? Kabalaan. Hay may inyong gusto, kwarta o kapobre? Kapobre. Sige. Maganaw ninyo amot lang. Mao na siguro aning atong pagpili. Kay basig ang ato igo na lantang nangandoy pero waas buhat. Na si Jesus ay. Si Jesus sikat kay siya. Ang mga tao sige pangita niya. Pero nawili bagod si Jesus anang sige pangita nga mga tao. Ingon siya dili mo padayon tangadtos unahan. Kay akong sundon ang plano sa akong amahan. Ang gusto sa akong amahan nganong gipaanhi ko aron sangyawan ang tanang mga tao. Kita sad nga niambit aning maong iyang dugo ug unod. Kini sa atong unod ug dugo gamiton sa ni sa pagsangyaw sa tanang mga tao. Dili ang pagpundo sa usa ka lugar ug pagtigom ug maayo para sa imong kaugalingon. Isangyaw ngadto sa tanang mga tao, i-share ang tanan. At tanawas Kristo na igihilantan ugangan ni San Pedro kay kani San Pedro minyo man ni nya niadto sa silang balay. Nakaadto kos balay ni San Pedro dito sa Capernaum pag-adto na kos Holy Land. Nya atbang ana sinagoga. So posible nga si Kristo didto katong gahapon didto to siya sa sinagoga katong nagpapahawa og yawa. Nya pag humagpapahawa niya yawa mingtabok siya ngadto sa balay ni San Pedro kay dito ra mas dool-dool ra man. Oh, mao to ang mga tao tabok ra sa didto. Wagi pun muka picture sige lang. Pangadto lang niya mo nya mao. Mao to nga ganing gigamit ni Jesus yang lawas og dugo para sa tanan, para gis tanan i-share. Nya kanang imong bana na anay lawas og dugo. Na? Ingna imong bana dong i-share gid ngadto sa silingan ang imong lawas og dugo. Mao na imong bana adto na namuhigda sa inyong silingan. Isa diin man kagikan dong isa mi-share lang ko dai sa akong lawas og dugo. Sa diin man nimo gi-share sa lain sang lawas og dugo dito. Tuwa sa lawas og dugo dito. Isa sige dong ugma ako na sa imo share ha. Ikaw na sa imo share ngadto. Kadiin kagikan dai sa dito kos kumbinto. Sa nga naman gi-share na ko sa pari akong lawas og dugo nga. Kumusta mang lawas og dugo sa pari dai siya. Okay ra jud, nice kayo. Ana. Mao lagi. Nya unsa man ang pagka-share na to? I-share sa Dios non nga paagi. Ug unsa man ang pag-share sa Dios non nga paagi? Kana bang pangalagad? Mao ginay-una, mangalagad. Service. Mo nang mga batan-on karon lipay kay ko dinhi sa atong parokya kay mga batan-on murag aktibo na kayo. Kusog na kay silang mualagad. Ang mga sakristan kusog na kayong manghugas sa mga plato dito. Inig humagkaon. Kusog na manghugas. Dako sige kaon. Pero sige lang okay kay na basta service ha, alagad. Dili pangwarta. Kay kita gud karon ang atong lawas og dugo gigamit sa pagpangwarta. Sige yung pangwarta. Dili oy alagad mabutan ingon si Jesus kung kamo mo trabaho ayaw mo pangayo og sweldo.
Nga naman, aron alagad. Ikaw niya, Lord, mamatay ni. Ingon siya, iya sang gisugo ang katong magpatrabaho. Ang mamumuo, angay gyud hatagan og sohol. Para po na sa mga employer. Ug magpatrabaho ka, nya di ka mohatag og sohol, impierno na ka. Nya kung nagtrabaho ka, mangayo kag sohol, maimpierno sa ka. Nya unsa may yang sugo? Dawat lang bisan unsay ihatag kaninyo. Mo na siya. Muna ako, karon mudawat ra gyud ko bisan unsay inyong ihog sa kolekta. Pero di mo muhog sa kolekta kay bawo na mug-asa mo padong. Nga naman, mao man na inyong paagi sa pag-share sa inyong lawas og dugo. Di ba? Share ba? No na. Lugaya sa ninyo makonvince. So, kaning ako ba pasumbingay ra gini pero ang ending ani kolekta ra gud. Pero share ba? Karon gani daghan na kay tagkuan na karon nagplano ta inig pista mang share tag 5 kilo rice. Ngadto sa mga 1,000 ka pamilya nga pobre kayo dinis atong parokya. Mangayo di tagbayad ana, pabayaran din na nato ang 5 kilo. I-share. Pero diin man sa taana, gikan sa atong mga kaigsuonan nga mi-share. Daghan. Karon moabot na siguro nig mga ugda sa atong mga unang donations na dante maabot na tingay mga 70 ka sako nga bugas o di 30 na lang ka sako ang kuwang kay 100 may atong gikinahanglan. No, di ba? Nya, unsa man na? Daghan ang nipaambit sa ilang lawas og dugo. Kana bang bunga sa ilang panginabuhi. Lawas og dugo ba atong gigamit ipanginabuhi? Sige kuno, trabaho kuno dito, kuha na imong lawas, dugo lay padtua. Igabuti mo dito, imuon kang dugo-dugo siguro paklayon pa ka dito, dugo imo paton. Sige, di lang padir, lawas lang. Sige, lawas lay padtua, ang dugo ibilin. Patay gyapon ka. Wag gyapon kapuslanan mo na kanang inyong panginabuhi diha, lawas og dugo. Gyud kaning akong pagbarog dinhi, asa ko kabarog og wa koy dugo. No? Luspad kay kog naong, mura kog zombie, managa siguro mo. Wa nagay mo view na ko sa YouTube sa mura manig zombie. Anya ikaduha, unsa may atong gamitan? Pagpapahawa sa mga yawa. Gisayunan kana na si Jesus ay wa gid sila laing gibot papahawa sa mga yawa. Perting daghana rong giyawaan sa tinud-anay lang. Gatuo mo ang giyawaan kana magbuwa-buwa ang baba, kana maglimbag-limbag akusgan kayo. Usa lang na pero naay daghang giyawaan. Unsa man na? Kana bitang tao nga naay sala, giyawaan ba ana? Kay ang sala iya masyawa. Kung hain ang sala naay yawa, pangutan-an na imong tupad. Nanakay sa na kay sala ana. Nya ingon isa na ater ingon sa giyawaan day ka. Sa may atong buhaton aron mawa ang yawa. Imong dadon sila ngadto ni Hesus sama sa mga masakiton, gidala ngadto ni Hesus pinaagi sa sakramento, sakramentos kumpisal, sakramentos bunyag, sakramentos kaminyoon. Tanang sakramento dad-a ba kay ang sakramento mao ang presensya sa Ginoo. Nya kada nato dawat og sakramento maliwat dayon tas Ginoo, mawagtang ang sala, mawagtang ang yawa. Sama anang nagpuyo-puyo dad-a ngadto sa kasal. Munang duna taroy mass wedding February 13. Na atay mga 20 or 21 ka kaslunon. Ay iguman ang nagkasal, pwede na sila mga matay. Kaya nga naman, kuha naman na kayo sila. Limpyo naman na. Nga, sila ra ba mo ay nagpuyo-puyo din sa atong parokya? Oy, perting daghanan. Daghan kayo kay. Daghan kay ko dinig. Bunyagan kami, Father Leo, bunyagan na mo. Tag 20 kabok, tag 10 kabok. Sobras katunga, nagpuyo-puyo, inipangutana. Kasal mo? Mana? Lingo. Kamuday, kasal mo? Mana? Nagsigugos ang bata. Mga buangon kignaw. Nanong gakugos ang bata, way kasal? Hangtod na lang, ang pari, matakdan lang noon. Ang pari, kugos ang bata. Imo na der, kasal mo? Matakdan ba? Lagi na manindog na ta.